Padayon nga nagpaalim karon sud sa pipadong tambalanan sa Dakbayan Sugbo ang mayor sa lungsod sa Alcoy sa habagatang Sugbo. Human gingon na disgrasya sa dahan sa Alcoy Mayor Michael Sistoso nakaangkon og mga samad sa pipila ka bahin sa lawas. Sumama pa nagbisiklita ang mayor pasado alas 5 kagapon sa kadlawon dihang kalit kini nga nasaghiran sa usa ka sidan. Nahitabo ang disgrasya sa barangay Poblasyon, lungsod sa Dalaget. Sa pakisusi sa Dalaget Police nasayran nga nagsubay sa susamang direksyon paamihanan ang mayor ug ang sidan. Giingong nalagpot ang mayor ug nagguyod pa sa sakyanan ang iyang bisikleta. Saysay ni Mayor Sistoso sa GMA Regional TV Balitang Bisdag nga mao nalay iyahang namatnuran nga gidumbol na siya ug nalagpot. Iyang gimulo ang sakit siyang likod nunod sa naangkong mga pangos. Samtang maayong pagkapiapi sa bisikleta sa mayor. Hinoon, ana-ana sa luwas nga kahimtang ang mayor ug matud niini nga nasitol ra sila sa driver sa sakyanan. Kini ang niabaga sa tanang galastuhan sa ospital. Ikinakda mo gawas ugma sa tambalanan si Mayor Sistoso. Nagbay ko, gitumbol ko na sa luyo, maura ako na hinduman. Wala na ito kainundum kay kauban. Salamat lang ko sa abang o gampo nga makaulit ko sa iyo, makarecover sa iyo.